Duha sa unom katulisan nga misuway pagtulis sa usa ka pawn shop sa Ormoc City kagahapon nadakpan sa pulis. Ang usa nagpakaron inon nga pulis. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gawat. Nahitabo ang insidente padulong udto kagahapon sa Maydan, Rizal. Nakuhaan pa sa usa ka netizen og video ang paggawa sa mga suspitsado gikan sa pawn shop nga ila untang tulison. Napurnada ang ilang plano dihang mitingog ang alarm sa pawn shop nga nakakuha sa atensyon sa kapulisan nga anaa sa lugar. Matud sa gwardya sa pawn shop, Idool ko sa customer. Kay ngutana kung pwede sila mag-appress. Unya kay itawag niya mga kauban. Pagtawag, pulis mag-giabdihan niya ang braso. Ya, pulis may takatatak. Okay, kumpiyansa lang ko. Ya, pagbalik ko gotro, gidisarmahan ako diha. daling nasikop sa kapulisan ang duha ka mga sospek. Ang 37 anyos nga sospek taga Zamboanga del Sur, samtang ang 22 anyos nga residente sa Argao, Cebu ang nagsulob og athletic police uniform. Nakuha sa ilang posisyon ang 45 kalibre nga armas. Padayon pang gipangita ang ilang makauban samtang giandam ng kasong ipasaka batok sa mga dinakpan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.